May bundag mga kaigsunan ni ano po sab kita aron sa pagpadangat sa pulong karon do na tayo sikutan kabahin sa Hebreo chapter 8 verse 10 to 12. Atong basahon. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawan sa Israel human ni adtong mga adlaw. Nag-ingon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga huna-huna ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing, mahimo ako nga ilang Dios og mahimo sila nga akong katawhan. Ug dili na kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig kalumulupyo o magsulti sa ilang isig kalungsuranon. Ilha ang Ginoo kay makaila silang tanan kanako gikan sa labing ubos hangtod sa labing halangdong kanila. Pasayloan ko sila sa ilang mga kalapasan ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Amen. So nindot kayo ang gisulti din hino nga maabot ang panahon atol pa din nga ang mga katawhan sa Dios, no? Sa kuan pa na ibutang niya ang iyang balaod diha sa ilang kasing-kasing una-una, no? Unsa man ning balaod, no? So kung atong masabtan ang mga balaod sa Dios mao na ang Biblia na adya nakasulat. So unsa dinhi siya mismo ang mubutang sa atong una-una og kasing-kasing. So kitang tanan tungod kay nasilyo ang pulong sa Dios sa tuwa, natun-an nato ang pulong sa Dios sa tuwa, mao nang makailata sa Ginoo. So sa giingon ri wala nay magtudlo, no? Wala nay magsulti kay ngano man. Kung masabtan nato ang Biblia, so kinsa pa may mutudlo nga ang tanan nakasabot naman, di ba po? So nindot kayo ang gipasalig sa Dios dinhi, no? Nga matod pa niya diri sa 12, pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Wow, di ba nindot kayo? So mao nang katuyuan mga kaigsunan, nga kanunay ko naga-invite kaninyo sa pagtuon sa Biblia, kini libre aron mauni ang mahitabo. Sa dihang masabtan nato ang Biblia, sigurado gayud nga matod pa dinhi pasayloon sa Dios ang atong mga kalapasan, no? Dili niya una-una atong mga kasalanan, di ba po? Tungod kay nasilyo iyang pulong sa atwa. So ibig sabihin makatuman ta sa iyang kabubuton tungod kay nasilyo naman. So mao tong tama tong giingon gyud niya nga ang katuyuan niya nga kinahanglan makasabot ang tanan, no? Sa kamatuoran. So mao ni ang buot pasabot niya. Nga kinahanglan masilyo gid kini sa atong una-una og kasing-kasing aron sa ingon ni ana makasunod ta sa iyang kabubuton. So kuna lang mga kaigsunan sa kabuntagon karon bersikulo nga ato ang iskutan nang hinaot ko nga kini makahatag og pagtulunan sa mga tao og kini makahatag og kadasig ma-encourage sila nga tun-an ang Biblia. So kana lang maing buntag po sa bawat isa.